Ay. Bagay. Good morning. Dati guwapo nga asawa ko. Bagman tadakan. Bag tinasurutan pa ti dalan nga nagaway. Bagay. Ana, naibusimot langan ti arak ti lubungan. Naapo. Bagay. Pigpikat di ka man kadiagong ungay. Ay naapaw. Bagay. Sinurot ko lang, mate. Da jay bilin mo kanyak di malam. Aw, di ba ko nam? Di ak nga agparparabi di jay paginamat. Aw, di nagpabigata ka. Masunurin dati asawang bakit. Si tati paglaingan lang Ay, go. naapaw. Muray ka man. Di ka agong ungat bakit, nanay. Di daw-dawatin kanyang ti Panginoongkaw. Na, talaga nga rumasong ka pa. Ikaw. Talaga nga bilibak talaga kanyam lakay. Ano? Talaga nga talented ka. Deta ati talent. Agason. Makabulanin nga saan kang ikan, itikwartan. Asya rin lang nga apan mo iin-inom. Mabartet ka latta. Katay? Deta ati talent lang gong. Uray awan kwartam. Ay nawaw. Agason dat. Pinabii ka latta nga babartet. Uray awan gastos mo. Di katay? Deta ati talent. Among bakit? Ti awag dita. Diskarte. Diskarte tayo na bagay. Kwento-kwento lang ang puhunan. Ay na. Artet ka nga talaga. Di ko nama. Ay na ako bagay. Artik man sa iyong paningay. At least, nakakaawid pa din kahit na pakiwing-kiwing. Tama ito. Talaga nga na-describe. Kita mata itsuram. At kinalalaing mong agrason. Siya na mag-ala kanya mata anak mo ko. Kung siguro taarak kat tudo aya. Awan, tilayos dito yung Pilipinas ay. Akay manay. Kawan ako nun ako yung pailang ko. Nakanganga kay aminan. Ay naapo ba kahit tumal na ka man. Di ka mga datay umanong. Ay, Nagaruti kaya mo magpalakpakak. dagayang tinyawid ko nga si Daan bakit. Hindi day toy. Kikitaan ba't naimas na ito bakit. Talaga nga na-diskarte ka. Hindi ko man narabi